Arita sa nag-viral karon nga iskabitse, inahan sa seller sa food package nga wa mabayri sa balanse midipinsa sa iyang anak kinsa nanginabuhi taliwa sa nisating pandemya. Ang inahan mo'y nagluto sa mga pagkaon o gideliver sa iyang kliyente nga nag-viral karon sa social media. Ano ang report? Mao kini ang viral video ni Marjorie Alison, ang food package supplier nga naningil sa balanse sa kliyente nga taga-Babagdos, Tacbayan sa Sugbo. Makita ang tinubagay sa supplier o kliyente nga niadtong tungora nagparty pa ug nagsaw sa pagkaon. Kuhaon unta sa supplier ang nahabiling balanse apan gipangitaan siya og resibo ug miuli na lang nga wa mabayri. Giadto sa GMAR TV si Marjorie kinsa gikasabot na unta nga magpa-interview ganina buntag apan wa na kini makaatubang kanamo kay atuan nas probinsya. Ang inahan nini nga si Judisa Alison ang among nahinabi. Siya di ay ang nangunay sa pagluto sa mga pagkaon. Matod niya nga 8 ka putahe sa sudan, dakong lechon ug 2 ka tray sa prutas ang nalakip sa food package nga gideliver. Gipakita sa inahan kung unsa kainit ang iyahang nimutangan aron maluto ang pagkaon busa nakahilak siya sa kasinatian sa anak. Kadlawon pa kuno siya mumata aron siguradong mahatagan og katagbawan ang ilang mga kliyente. Sakit sa buot. Nakita na ko nga naka-customer kog sama ni ana since pandemic mi nagsugod. Ani inana. Since sa pandemic among customer way mga labad adto pang last Sunday naabot mi anak niya nga gi-recommend ra sa among reseller. Gipadayag sa inahan nga unta kon wa makauyon ang kliyente mahimo raman nga iuli kay do naman kini puhunan. Naningkamot usab sila nga makapanginabuhi taliwa sa nasinating pandemya. Diin si Marjorie ang iyang kaabag. Kamoy naghimog kuan nga katulang pag-ingon ihapak ko ni sa imong naong yang iskabitsi. Digi siya kalimot ana nga mura siya nahiubos ug mayo mo tay nakakuan niya. Sakit alang kanila nga makita ang anak nga miuli nga naghilak kinsa nakasinati gani karon og stress tungod sa natabo. Andam nila tubangon kung unsa may laka nga himuon sa kliyente. Ako sakitan jud ko kay ako inahan. Dili mahimo di ka katanaw sa imong anak. At tangi ang one-on-one interview sa customer nga si Maria Hops karong taon-taon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.